Acts chapter 15 and verse number 13. Kinahanglan ka maminaw nga pag-ayo. How do you say that? Maminaw pag-ayo. And you have to listen carefully sa sinugdanan tungod na daghang pagpasabot kabahin sa background sa story aron makasabot ka sa kamatuoran sa mensahe. The message is very simple, pero mas taas ang introduction, pero mabuo ang mensahe. Acts chapter 15, verse number 13. Kuna na sa amen? Na naman yung pulyaw para sa magbasa pulong sa Diyos. Everyone standing for the reading of the Word of God. Acts chapter 15 and verse number 13. Do you have any crackers or anything? I might need them. Skyflex would be much better for me than pitas. I just feel like my sugar's going to drop in the middle of the sermon. I'm getting shaky. Acts chapter 15, verse number 13. English una, Bisaya kadua. Magbasa sa verse 13 ato sa verse 18. Let's read. Ako mabasa out loud. Kamu makasubay diha sa imong kauliyong Biblia. And after they had held their peace, James answered, saying, Men and brethren, hearken unto me. Simeon, that's Peter, Simon Peter, sometimes kitawag siya Simeon. Simeon hath declared how God at the first did visit the Gentiles to take out of them a people for his name. And to this agree the words of the prophets as it is written. After this I will return and will build again the tabernacle of David, which is fallen down, and I will build again the ruins thereof, and I will set it up, that the residue of men might seek after the Lord, and all the Gentiles upon whom my name is called, saith the Lord, who doeth all these things. Known unto God, yung text verse karon, known unto God are all his works from the beginning of the world. That does not mean ang Diyos karon kabalo sa tanan niyang buhat gikan sa panahon nga naghimo siya sa kalibutan. That's not what that means. It means gikan sa panahon siya naghimo sa kalibutan, nakabalo siya sa tanan niyang umaabot hangtod sa kangturan. Sabtan niyo kana? Known unto God are all his works from the beginning. So gikan sa sinugdanan ang Diyos kabalo sa tanan niyang buhat ni ining kalibutan. Bisaya. Verse 13. Ug human nga sila naghilom si Jacobo, that's James and Visayan, mitubag nga nag-ingon, mga tao o kaigsuonan, paminaw nga kanako. Si Simeon nakapahayag yun sa Diyos sa sinungdan, pagduaw ang mga naglusod ko, mga hentil sa pagkuha gikan kanila o kus kakatawa na lang sa iyang ngalan. O nga ito ni ini nag-uyon ang mga pulong sa mga propeta. Ingon nga kini nagisulat, human niining ako mubalik, ug mutukod pag-usap sa tabernakulo ni David nga natumpag, ug ako mo tukod pag-usap sa mga guba ni ini, ug ako mo patindog ni ini. Aron ang nahibilin sa mga tao mangita unta sa Dios, ug ang tanan mga hentel nganha sa kangkinsa ang akong ngalan gitawag. Nag-ingon ang Ginoo, kinsa nagahimo ni ining tanan mga butang. Nahibulo ang Dios sa tanan niyang mga buha gikan sa sinugdanan sa kalibutan. I think you could also say nahibaluan sa Diyos ang tanan niyang mga buha gikan sa sinugdanan sa kalibutan. Tell my message this morning. I'll take those now. Tell my message this morning is when we are surprised, God is not. Sa tanin ka na, kung kita ma-surprise ang Diyos, dili man. Kana? Dili man? Kung kita ma-surprise ang Diyos, dili man, ma-surprise. We are surprised by the events of life. God is not. When we are surprised, God is not. Magapon ta, dayon ko mo makalingkod para sa mensahe karong buntag. Father, thank you for your goodness to us. Now, God, I need your help right now as I preach. Lord, I pray, God, you give me a clear mind. I pray, God, you keep my blood sugars level. Help me, Father, to clearly teach the truth you want us to understand this morning. Bless the message, please. Fill me with your spirit. I pray in Jesus' name. Amen. Pwede ko mo maglingkod, and I'm going to take a bite of cracker to try to level my blood sugars. Diya sa Biblia,
Diya sa Biblia, na duha ka grupo sa tao. Just two. Everyone in the world fits into one of these two groups. The two groups are called the Jews and the Gentiles. Ang mga Hudeo, mga Hintil. The Jews, sila ang mga tao gikan ni Abraham, Isaac, ug Jacob. They are also, Jacob's other name is Israel. Ang Diyos nag-change sa ngalan ni Jacob ngadto sa Israel. Dayon ang nasod gitawag ang mga anak sa Israel or ni Israel, the children of Israel. So they are the Jews and the Gentiles. Ang Diyos nagpilit ni Abraham, nagyon niya, ako mo bless sa tibok kalibutan, pinaagi sa imong kaliwa. Ang Diyos naghatag kanato sa manluluwa, si Jesus Cristo. God gave us Jesus Christ, the Savior of the world, through the seed of Abraham. Si Jesus, siya ang Hudeo. He was a Jew when he was born. Physically, he was a Jew. So in the Bible, na ang mga Hudeo, ang katawhan nga gipili sa Diyos para mohatag kanato sa iyang pulong, the Word of God, o iyang, English, to give us the Word of God and the Son of God. Kitang tanan, nakasabot, ang Biblia, maong pulong sa Diyos. Who did God use to give us His Word? The Jews. Most of the Bible is written by Jews. Halos tanan. Naipipila, gamay na bahing gisulat, gisulat ni Nebuchadnezzar, pero bisan si Daniel, nagkuha sa words ni Nebuchadnezzar, nagbutang sa book kitawag Daniel. So God used the Jews to give us His words. It doesn't mean, dali magpasbot ng Diyos na ikukmat lang sa mga Hudeo. They were just the nation God chose to use to accomplish His purpose. Ang mga Jews, maong nasod nga gipili sa Diyos aron motuman sa iyang katuyuan ni kalibutan. He wanted to save the whole world, so He chose the Jews to give us His Word and give us His Son, Jesus Christ, our Savior. So in the story we just read, na mga Hudeo nga nalibog. Tungod ang mga Hudeo na idea nga ang atong Diyos na higugma kanamo lang. Kanato, kanamo. I'm confused by that sentence. Kanato, kanamo lang. They believe that God, the Jehovah God of the Bible, only loved the Jews and He didn't love anyone else. Nagato sila nga si Jesus ang manluluwas para sa mga Hudeo lang. That's what they believe. But God, in Acts chapter 10, na inindong story, sa diha ang Diyos nagpakita ni Peter nga ganan siya nga ang tibok kalibutan maluwas dili ang mga Hudeo lang. Ang Diyos naggamit sa nation of Israel aron makaluwas sa tibok kalibutan. But God's plan, ang iyang plano gikan sa sinugdanan sa kalibutan, ang plano sa Diyos ganan siya muluwas sa tanan. Ang Diyos dili racist. Sa tayo racist, ang Diyos dili magpili-pili. Ganan kung ikaw maluwas tungod sa color sa imong skin or color sa imong hair, sa imong mata. No. God, ang Diyos ganan ang tanan tao maluwas. So He sent Jesus Christ through the seed of Abraham. Then in Acts chapter 10, na mga Gentiles na nagatuo na ni Jesus ug naluwas na. Dayon mobot ta sa chapter 15 sa Acts. Ug nahihisgotan sa daghang Jews, naluwas sila, mga Hudeo nga naluwas, ug sila naghisgot kabahin sa mga Hentil nga naluwas na, na-surprise sila, wala sila nag-expect nga ang Diyos muluwas sa mga Hentil. By the way, kitang tanan dali Hentil. Gentile man ta. Bisan kita dali mga Jew? Wala. None of us are Jews. Wala ko'y dugo sa... I have no Jewish blood in me at all. I'm not sure what I am. Ako sure unsa akong history. I think being partially Irish and maybe a little bit of British. Ang tanan Amerikano nasagol, halibog me. But anyway, everybody thinks, oh, white skin, Amerikano. Ay, daghang white skin sa Europe, sa Australia, sa New Zealand, bisan South Africa. Daghang puti dito po. But kami dito sa US, ang tanan among, what's the word, katigulangan nagikan sa Europe. So wala mi kabalo unta among history. But I think my family is Irish. But anyway, ang young family Danish, di ba? Partially Danish from Denmark. But you see, na discussion, these Jews sila naghisgot kabahin sa mga Hentil nga naluwas. But their problem was, bisan human sa pagkabanhaw ni Kristo, ang mga naluwas ng Hudeo, wala pa nakasabot na ang Diyos ka nang muluwas sa tanan. Wala pa sila nakasabot. Bisan, si Jesus ni hatag sa Great Commission 5 times. 5
5 times si Jesus nagsugo. Go into all the world and preach to everyone. Pagwali sa mayong balita ngadto sa matag minugna. Matag creature. But they still thought, when they heard matag minugna, every creature, they thought only the Jews. Kanay lang hunahuna. Kanay lang hunahuna. But then sa chapter 10, chapter 10 sa Acts, na mga hentil nga nagatug na luwas. So nalibog na sila sa chapter 15. The windows of heaven are open. Mabli na ang mga bintana. Anyway, where are we here? The Jews, ang mga Hudeo nga naluwas, kini ang ilang gituhan. Let's pretend that Eldwin is a Gentile, so come here, Eldwin. Come here, Eldwin. Huh? Now, Eldwin is a Gentile. Ang mga Hudeo, nagatuo sila na ang mga hentil pwede maluwas, pero kini ang ilang gituhan. They believed, kung ganan ka maluwas, kung ganan ka mutuon ni Jesus Cristo, maluluwas. Si Jesus, siya maluluwas sa mga Hudeo. So kung ganan ka mutuon ni Jesus, the Savior of the Jews, first, you must become a Jew. Not a Jew in blood. Dili sa kadugo, because you don't get to decide that. Dili ka makadecision ng kinsa imong kinikanan. You don't get to decide what the color sa imong skin or who you are. Dili ka makadecision yan. But they said, you need to become a Jew in religion. Kinahanglan ka mudawa sa among culture, sa among paagi sa pagsimba sa Diyos. They said you have to join the religion of Judaism. Panaglitan. Do you remember the story of the Ethiopian eunuch in Acts chapter 8? Nainumdum bak mo? Siya ang convert, gikan sa iyang religion sa Ethiopia, ngato sa religion sa Jews, pero wala pa siya kabalo kabayan ni Kristo. Kabalo siya nga ang Diyos sa Jews, ang tinuod Diyos. So, he converted. What is convert? Isn't that a form of kabig? So, siya ang kinabig or something like that? Something like that? Siya ang kinabig. He is a convert. Gikan sa iyang religion, nga sa religion sa Jews, pero wala pa siya naluwas kung wala siya kabalo kabayan ni Kristo. So do you know what that means? For a person to become a Jew, to join the Jewish religion, do you know what he had to do first? Kinahanglan siya magpa-circumcise. Now we think, oh, that's normal. Everybody in the Philippines does that. Kung ang bata pa 7, 8, 9, 10 years old, magpa-tulik siya. But for the Jews, that was not just physical. That was a spiritual thing. It was a symbol. Ang pagkatulik sa Biblia, mao ang timaan sa pagkasunod sa Diyos sa Israel. It was an outward showing that I am a follower of the God of Abraham, Isaac, and Jacob. Okay? So, if Eldon was the Ethiopian eunuch, he had already converted to the Jews' religion. I'm sure, gitulik na siya. I'm sure that he had, I know, I'm sorry, but it's in the Bible, and you got to understand why it's there. It's in the Bible a lot. But to the Jews, it was not an embarrassing thing. It was just part of the culture. And it's funny, when the pastor says it, we all laugh, but everybody talks about it in the house. Tinood ba? Kano siya matulik? Oh, wala pa, basing next year lang. Tinood ba? So, ayaw maulaw kung pastor muwali o prangka, nasa Biblia. But the point is this. Certainly, the Ethiopian had converted, and then he's traveling. Nagbihe siya nato sa Israel, aron magsimba sa Tinuod Diyos. Nagauli siya gikan sa Israel, and he's reading the Bible. Nagtuon siya sa book of Isaiah, and Philip came to him and preached the gospel, and he believed and he got saved. Pero ang mga Jews, wala problema niya na kung would not convert siya daan nato sa among religion. He's already circumcised. He already has our dietary laws. Dili na siya mo kaon og baboy og lain-lain rules sa Jews. They said first, so here's the Jews thinking. Hununa sa Jews. Kini ang Gentile. They said, kung ganahan ka, maluwas. Una, step over. Una, you take the first step, mahimong ka Jew sa imong culture. Dayon, kung makadawat na sa among culture, then you can take the next step and you can be saved. Kanay lang gihunahuna. Nasabtan ba? Now, thank you. Now, listen to me very carefully. We understand today very clearly, we don't have to follow the law in order to be saved. Okay? Christians don't have to be circumcised before they can get saved. You understand what I'm saying? Dili kinahanglan.
But back then in the Bible, that was kanang hunahuna sa mga Hudeo. Kung mga hentil, ganan maluwas, una, kinahanglan sila mahimong Jew sa ilang pagkinabuhi. They need to eat like us, they need to act like us, they need to raise their kids like we do. They have to become a Jew, then they can believe in our Savior. Are you following me? Kanang hunahuna sa mga Hudeo niyan ang panahona. But then in Acts chapter 10, ang Diyos nag-change sa tanan. Ay tao yung ngalan si Cornelius. Si Cornelius, mao ang centurion diya sa Roman army. Gentile man siya. Kita nakasabot sa pulong centurion. Anybody? Centurion. Kita nakasabot sa first four letters. Cent. What does cent mean in English? The word cent, or when you take cent and connect it to a word, it means 100. Pila ka centavo sa uska peso? 100. Centavo. Pila ka cents sa dollar? 100. Pila ka tuig sa century? 100. So ang pulong or ang bahing sa pulong, gitaw ang cent, nagpasabot. Dili cent like ipadala. That's S-E-N-T. This is C-E-N-T. And it means 100. So ang uska centurion, diha sa Roman army, siya ang commander, magsusugo sa 100 men. Sayon mainom niya na. Centurion. So this is an important man. Siya ang magsusugo. Siya ang tigmando diya sa Roman army. And this man believed in the God of Israel, but he was not a Jew. Wala siya natuli. Wala siya nagsunod sa balaod ni Moses. Wala siya nagsunod sa ilang mga balaod kabayan sa pagkaon. He was a Gentile, but he believed in the God of Israel. O ganahan siya maluwas. And in Acts chapter 10, ang Diyos mo pakita na to sa story, unsa gikinahanglang gibuha sa Diyos, or nabuha sa Diyos, aron si Peter buod mawali sa mga Gentiles. Because sa diha si Peter, o ang mga apostol nakita si Kristo ni balik sa langit, nagwali sila sa gospel, pero sa mga Hudeo lang. Kung kita, nasa Jerusalem, niyan ang panahon na, dili sila buod, mawali ka na mo, dili sila musulti na to, kabayan sa kalawasan. Tungod, Gentiles ta. True story, I read this, a friend of mine, Jason McRae, nag-post niya sa Facebook. Does anybody know the name Mahatma Gandhi? Not Vice Ganda, that's different. Mahatma Gandhi. Alright, Gandhi. Mahatma Gandhi, siya ang dakong pangulo dito sa India, diha sa 1950s, 1948, 1949, 1950. Daghang taon nagsunod niya. Pero wala pa siya nahimong pangulo dito sa India, niadto siya sa England, aron magskwela siya sa England. Samtang na siya sa England, nag-decision siya, ang Diyos sa Biblia, maong tinuod Diyos. Ang mga Diyos namo dito sa India, dali ang tinuod Diyos. Mga bato, kahoy lang, ang tinuod Diyos, maong Diyos sa Biblia. Nag-decision siya niya na. Nag-decision siya nga mopil sa simbahan dito sa India. Aron mga storya sa pastor, nagplano siya, mga sa pastor, unsaon nga ako mahimong Kristohanon. What do I need to do so I can become a Christian? I don't want to be a Hindu anymore. Mga Indians, dagang Indians, mga Hindu, magsimba sila sa dagang thousands, millions of idols in India. Millions. Siya nag-decision, ganang ko mahimong Kristohanon, dali na ko ganahan mag-Hindu. So niato siya sa simbahan para sa service. Nagplano siya human sa pagsimba ng mga storya sa pastor, kabahin sa how to become a Christian. He arrived at the back door. Nasabtan niyo ang pulong usher. Usher means magkuyog sa tao, magpalingkod nila. And here in our church, the ushers help take care of the offerings. Kung ang tao mo buot ulahin, kung tabang nila magkuha sa lingkaranan, the usher. The usher met him at the back door of the church. Nakita nga Indian siya, dali puti siya, dark skin siya. And the usher said to him, dili ka pwede magsimba dali, kinahanglan ka mo simba uban sa imong kadugo. And the most influential man in the history of India never became a Christian. Do you know what he said? I would be a Christian if it were not for Christians. Sabta niyo kanang phrase? Buot ko maluwas, buot ko mahimong Kristohano, pero kabalo ko sa batasan sa mga Kristohano, dali ko ganan niya na. Look like yun.
ang tao nga naigahon sa pag-change sa tibok nasod sa India, wala dyan na himong Kristohanon. But that's exactly the attitude the Jews had in the book of Acts. Sila magwali sa mga tao ra nga nag-convert gikan sa ilang religion nga sa Jewish religion, dili sila mag-share ni Kristo ni bisan kita lain. Then in chapter 10, ang Diyos naghimo sa daghang milagro aron mag-change sa hunahuna ni Peter, aron andun na siya magwali ni Cornelius. Una, si Cornelius na dito sa iyang balay, nag-ampo siya. Pag samtang siya nag-ampo, ang Diyos nagpadala sa anghel kaniya diya sa pananawan. What's the word for vision? Vision. Huh? What? Pananawan. I think that's what I said. Pananawan. But yeah, nosebleed ko. Vision na lang. But God sent an angel to Cornelius. Si Cornelius, wala pa siya naluwas. Gentle lang siya. Ganan siya maluwas. Pero wala siya kabalo. Unsang paagis kaluwasan. So nagampo siya. Usapang siya nagampo. Ang anghel, ipakita nga ito kaniya. And the angel said to him, Cornelius, ang Diyos nagadoon sa imong mga pagampo. Kinanglan ka mo padala sa mga messengers, mga messengero nga ito sa siyudad gitawag Joppa. He said dito sa Joppa na tao iyang ngalan si Peter. Simon Peter. And he said, ipadala mga mensahero, sila makadala ni Peter nga ito kanimo, o si Peter makashare kanimo sa kamatuuran kabayan sa kaluwasan, sa mga pulong sa Diyos. Siya nagkuha sa dua ka servants, o ka sundalo nga nag-serve kaniya, and said, go to Joppa, kuha si Peter. Sila nag-start sa lang pagbiyahe, syempre, walay sakyanan, walay motor, naglakaw, basin nagsakay sa mga kabayo, mga camel, basin, but paingon sila sa Joppa. Samtang sila padulong sa Joppa, si Peter na dito sa Joppa, o naghula siya para sa panihapon, gutom siya, pero nitaka siya dito sa atop. Dito sa Israel, dili ang mga atop, dili kani flat kayo ang mga atop, tungod gamay kayo ang ulan. So, dili problema. So, niyato siya dito sa atop, aron mag-ampo, samtang sila nagluto sa panihapon. Samtang na siya dito sa atop, ang Diyos nagpadala ni Peter sa vision pod. And God, I'm not going to tell you the whole story about the vision because it's long. Pero ang Diyos nagpadala sa message ni Peter, pinagi sa vision, aron andam na siya, ug sa dihapon, ang tulo ka taon niya pod. They said, si Cornelius, ang centurion dito sa laing syudad, ganan siya mamina sa pulong sa Diyos. And Peter said, okay, I understand. God wants me to go. Si Peter, gikuyog nila, ngadto sa balay ni Cornelius. They arrived at the Cornelius' house, ug si Cornelius nagtigom na sa tanan niyang higala o tanan niyang pamilya aron mamina sa pagwalit ni Peter sa diyan si Peter niabot. Si Peter niabot ug nagsulod siya sa balay. And when he saw the group of Gentiles and he understood, okay, ang Diyos ka na nga ako mag-share kanila kabayan ni Jesus Cristo. For the first time in his life, he understood, oh, ang Diyos na iguma sa mga hentil pod. Dili kami ra. Ang Diyos ka na nga tanan tao maluwas. Turn with me to Acts chapter 10, verse 34. I know, taas ang introduction, but stay with me. Magkakaton mo karon buntag while you turn and eat some cracker. Acts chapter 10, verse 34. Kunanas, amen? Amen. Brother Julius has it. Sana isa. Kunanas, amen? Amen? There we go. Acts chapter 10, verse 34. Kini ang tubag ni Peter, sa diyan nakakita siya sa ni Cornelius o ang tanan tao dito sa balay. Then Peter opened his mouth and said, of a truth, I perceive that God is no respecter of persons, but in every nation he that feareth him and worketh righteousness is accepted of him, with him. O niya, si Pedro, abit sa yung bapaw, mayngon sa kamatuoran, ako nakamatikod nga ang Diyos walay pinalabit sa mga tao. Apan sa matag nasod, siya nga nakakahadlok kaniyog, nagahimot sa pagkamatarong, gidawat niya. For the first time, sa kinabuhi ni Peter, nakasabot na siya sa Great Commission. Oh, sa di si Kristo nagsulti, ang tanang tao, karang kinala ka magwalik sa tanang tao, oh, he meant what he said. Anybody can be saved. So si Peter nagwalit sa gospel dito sa balay ni Cornelius, silang tanan nagatuo ug naluwas. Excuse me. Daghang
ang tanan tao dito sa balay, naluwas na sila. But, watch now, daghang Christian, daghang Hudeo, ng mga Kristohanon, naglasod yun ni ini. Tungod sa ilang hunahuna, ang mga hentel dali pwede maluwas. Kamira! Kamira gigugma sa Diyos. Dali sila. We're the only ones. And then the Gentiles got saved, and that upset them. Nasamok na sila. Sila nakikbingkil ni Peter, kabayan niya na. Nga naman ikaw, nagtawang, nagkakunuban nila, nagwali kanila. So many of the Jews, naglasod sila sa idea nga ang Diyos andam muluwas sa mga tao nga dili Jews. In our text verse, ang mga verses gibasa nato ganiya, ang mga Hudeo nagdebate kabayan ni ini nga hilisgutan. So everything I just explained to you is the background, the introduction, so you can understand what is happening in 15. Nagdebate sila kabahin sa mga tao. Na ay mga Jews nagtindog nagsulti, okay, pwede sila maluwas, pero una, kinahanglan sila ma-circumcise, kinahanglan sila mo subay sa among mga balaod sa diet, sa pagkaon. So they had this debate. Na ay hilisgutan, na ay debate. Now look with me, go to Acts chapter 15 and verse 5. Now we are to our text. Acts chapter 15 verse 5. Acts chapter 15 verse 5. Acts chapter 15 verse 5. Kung nana, say amen? Amen. But there rose up certain of the sect of the Pharisees, which believed, nagato sila naluwas, saying that it was needful to circumcise them, the Gentiles, and to command them to keep the law of Moses. Apan dihay pipila nga mitindog nga gikan sa sekta sa mga Pariseo o nga mito nga nagaingon nga kinahanglan ng pagtuli kanila o ang pagsugo kanila sa pagtuma sa balaod ni Moses. So the Jews are saying, wait, hold on. Dili sila pwede maluwas. Dili sila magkatawa, magkatuo sa among manuluwas hangtod sila mahimong Hudeo diha sa ilang pagkinabuhi, diha sa ilang culture. They need to live like we do, eat like we do, live like we do. They need to become Jews before they can believe in the Jewish Savior. Now, we know that's not true, but they believed that at that time. Daghang sila nagatoniana, pero dili tinuod. But they were very bothered. Nasamok jud sila nga naman ang Diyos muluwas sa mga tao nga dili Hudeo. Now listen to me. Let me tell you why they were upset. Ako musulti mo sa ras nga sila nasamok. Because God did something that they didn't expect. Y'all get that? Ang Diyos naghimo sa butang nga dili gidahom nila. Na-surprise sila sa buha sa Diyos. Sakto ba ang grammar? They were surprised by what God did and it upset them. Can I ask you a question? Has God ever done something in your life and it surprised you? Not surprised ba ka sa buha sa Diyos? Oh yeah. Oh yeah. Siyempre, have you ever gotten upset because of something God allowed to happen in your life? Nasamok ba ka sukad tungod sa butang nga gitugo sa Diyos? Yeah, we all have. Kitang tanan na sa. We all get upset sometimes by the surprises of life. Dili ta ganan sa mga surprise. Tinood ba? Now, ganan ta sa surprise sa birthday party. Pero dili ganan sa surprise flat na ang ligid sa akong motor. Tinood ba? Dili ta ganan surprise na sakit ako na kung dakong gasto para sa tamba. Di ba? We don't like surprises. But the Jews were surprised that God allowed Gentiles to be saved. Now look with me at Acts chapter 15, verse 13. Now we finally come to the text verses we read earlier. Acts chapter 15, verse 13. Stay with me. And after they had held their peace, James answered them, saying, Men and brethren, hearken unto me. Huguman nga sila, nagahilom si Jacobo, mitubag nga nagiingon mga tao, kay igsuonan, paminaw nga hikanako. Sa Bisayang Biblia nato, si James itawag Jacobo de Santiago. Because Jacobo is the name Jacob in Hebrew, and the word James in Greek is Jacob. So it's the same name. So they chose the name Jacobo instead of Santiago. Kung mas doon ang Jacobo, kaysa Santiago, sa ngalan James. So anyway, James is Jacobo in Bisaya. In our Visayan Bible, I should say. So at this time, sa diya sila na debate, si Peter, dili na pastor
sa simbahan sa Jerusalem. Si James ang pastor na, si Peter nagbiyahe sa lain-laing syudad, nagtabang sa lain-laing simbahan, o si James ang pastor niining panahon na diya sa Jerusalem. O siya nagtingog na idarang debate. Pwede ba ang mga Gentile maluwas? O pwede. Pero una, kinala may sama ka nato. Nailahing tao na sinod, nagsulti. Dili tinuod. Pwede sila mo to diretso ni Jesus Cristo. Dili sila kilang mahimong Hudeo. All the debate. Dagang debate. Finally, si James stopped. Okay, igo na. Maghimo ko sa decision. Akong pastor, maghimo ko sa decision kabayan niya yung debate. Verse 14. Stay with me. We'll walk through the path. Verse 14. Simeon, that's Peter. Next story siya kabayan ni Peter. Simeon had declared how God at the first did visit the Gentiles to take out of them a people for His name. Si Simeon nakapahayag iyon sa Diyos sa sinugdan pagduaw ang mga hentil sa pagkuha gikan kanila o sa katawan na lang sa ngalan. He's talking about the story I just told you. Remember, Peter was the one who preached to Cornelius. So he says, remember si Peter siya na ang nagwali nga sa mga Gentiles the first time. Verse 15. And to this agree the words of the prophets, as it is written. O nga ba niini, naguyo ng mga pulong sa mga propeta, ingo nga kini na isula. Here's what James saying. He's saying, okay, look, stop. I'm gonna make a decision. Remember, si Peter nagwali nga sa Gentiles the first time, kung sila naluwas. He said, we shouldn't be surprised by that. God told us it was gonna happen in the Old Testament. Ang Diyos nagyon na tudaan dito sa mga propeta sa Old Testament. Dili dapat tama surprise ang Diyos nagsulti na tuda. Dayon, ang faydaan. Look at verse 16. After this, I will return and will build again the tabernacle of David, which is fallen down, and I will build again the ruins thereof, and I will set it up. Humaniini, ako mubalik, umutukod, pag-usap sa tabernakulo ni David, nga natumpag, ug ako mutukod, pag-usap sa mga gubat ni ini, ug ako mupatindog ni ini. Now, the Jews like that verse. Kaya nga verse, like it's good, ang Diyos mutabang sa mga Hudeo, pag-usap. Pero tanaw sa sunod. Tanaw ang sunod. That the residue of men might seek after the Lord and all the Gentiles. Si James nag-quote sa verse gikan sa Old Testament. Nalimot ko naglantaw sa gikan. Pero nag-quote siya gikan sa Old Testament. He said, look, ang Diyos nagyon na tudaan sa mga propeta nga puhon-puhon siya mutabang sa mga Jews, mupadala sa mga luwas. Dayon, siya mugamit sa mga Jews aron ng tanan hentel maluwas. So everyone can be saved. That the residue of men might seek after the Lord and all the Gentiles, upon whom my name is called, saith the Lord, who doeth all these things. Aron ang naibilin sa mga tao, manghitas-unta sa Diyos. O ang tanan mga hentil, nangahat sa kang kinsa, ang akong ngalan gitawag, nagayon ng Ginoo, kinsa, nagahimo, niining tanang mga butang. James said, look guys, pamina. Listen to me. He said, kabalo ko, na-surprise at ang Diyos, ganan muluwas sa mga hentil. Pero siya nagsulti na tudaan nga kanak mahitabo. Nasa Old Testament, dugay na siya nagsulti sa mga propeta, nagtindog, nagwali, nagsulti na to. Nga siya, muluwas sa mga Gentiles. And then we finally come to our text verse, the main verse for the message today. I told you, taas ang introduction, mubo ang mensahe. Look at verse 18. This is the text verse. Known unto God are all His works from the beginning of the world. We could rearrange the verse. From the beginning of the world, known unto God are all His works. Or we could say, from the beginning of the world, all the works of God are known unto Him. It would mean the same thing. Pero yung pasabot, gikan sa sinugdanan sa kalibutan. Here's what he's saying. Look, he's saying, guys, here we are. Nata diri. Wow! Mga hentil naluwas na. Wow! Na-surprise at yun, man! He said, pero sa ang Diyos naghimo sa kalibutan dire, nakabalo siya daan. Kanayang plano gikan sa sinugdanan. Are you listening? Aren't you glad God's plan was always to save everybody? Dili pa ka malipay nga ang Diyos na igugma ka na topod, dili ang mga Hudeo lang. Pwede tayong maluwas. Dili siya, what's the word, pinalabi? Magpili sa mga favorites. He said, gikan sa sinugdanan sa kalibutan, ang Diyos nagkabaludaan unsa iyang buhat, unsa umaabot. Do you know what he was saying? Kita na surprise ang Diyos dili. Ay, follow me. Kita na surprise sa panghitabo. Karon, ang Diyos dili. Nakabalo siya daan, gikan sa sinugdanan sa kalibutan. Kini ang iyang plano, gikan sa sinugdanan.
Known unto God are all His works from the beginning of the world. Nahibalo ang Diyos sa tanan niyang mga buhat ikan sa sinugdanan sa kalibutan. So the message this morning is extremely simple. Simply kayo ang mensahe. Are you ready? It's the title. When we are surprised, God is not. Kung kita ma-surprise sa panghitabo sa kinabuhi, ang Diyos dili ma-surprise. Kung kita ma-stress, dako buhat ko! Ang Diyos na gayon, kini akong plano gikan sa sinugdanan, o watch, o na siya'y plano para sa situation na to. Ay, listen. God, when we are surprised, God is not. And He already, listen to me now, and He already has a plan for the thing that surprised us. O nana siya daan, nana siya daan plano para sa atong situation na sayop na, the thing that has surprised us. Sorry, nasayop ko sa Bisaya. I'm saying today, when we're surprised, God is not. You listen to me this morning, pamina na. Sa diha, si Daniel, gibutang dito sa lion's den. Ang Diyos, dili. Or wala na surprise? Wala. Ang Diyos, wala na surprise. He already had a plan. Sa diha, si Daniel, gibutang sa lion's den. Ang Diyos, dili na, unta kung buhat kong karon. Nasa sa plan ng daan. Are you listening? He already had a plan. Hey, God was not surprised when the prophet Jonah disobeyed and ran away. Kapag mo sa story ni Jonah, ang Diyos nagtao niya, kailangan ka magwalik dito sa Ninaw. Si Jonah na gayon, dili ko ganahan. Kung naglaya siya, ngato sa Mediterranean Sea, nagsulay siya maglayas, layo mo, yun, gikan sa Nineveh. God wasn't surprised when Jonah disobeyed, and He already had a plan. Na nasa plano, andam na ang bagyo para sa barko. Andam na ang dakong isda dito sa ilalom, ready, lamoy ni Jonah. Jonah had no idea what God was doing, but God already had a plan. Ang Diyos nanay plano daan. I'm simply saying today, Christians, listen to your pastor this morning. Kung kita ma-surprise ang Diyos dili man. Kabalo siya daan, untang mahitabo sa atong kinabuhi, o naan na siya'y plano sa dalipang problema moabot. Ang Diyos wala na surprise sa diha si Joseph, gibaligya nga uska ulipon sa mga igsoon. Remember the story of Joseph? Gibaligya siya nga uska ulipon dito sa Egypt. Remember that? He was his father's favorite son. Ang iyang mga manulang nagdumot niya kung siyang favorite sa iyang papa. So ilang gibaligya niya nga sa Egypt nga uska ulipon. You remember that story? Joseph was surprised, but God wasn't. O ang Diyos na plano daan. Ang Diyos na rason para sa problema, para sa sakit nga nidanga diya sa kinabuhi ni Joseph. Can I say it that way? Nidanga? The problem, the pain. Listen now. I'm sure Joseph was very surprised. Shocked. Why would you do this to me? Nga naman ka mo mag-himo nini pala. Gino nga naman ikaw nagtungod nini. I'm sure si Joseph nasakit yun tungod sa buhat sa iyang igsoon. Dali ang kaawa nga nagbaligya kaniya, ang iyang igsoon ang nagbaligya kaniya. Sigurado si Joseph na discouraged yun. Sigurado nalibog siya. Have you ever been confused by the things God allows to happen in your life? Nag-experience ba ka niya na sukat? Malibog, kabayan sa mga butang ang gitugot sa Diyos kaya sa imong kinabuhi? Ang kulak sa buhat. Wala ay katarong ang para niinin. God says, I have a reason. And I have a plan. Joseph was surprised, but God was not. And God had a plan. Can I tell you, listen to me this morning. When trials and difficulties come into our lives, we are surprised. God is not. Kung pagsulayo, kalisno, bisan kalisdanan, mubot sa atong kinabuhi, kita ma-surprise ang Diyos dili man. Ug na siya plano daan. Kablo siya ang iyang buhaton. Kablo siya ang isang kasalbaran. Kablo siya daan. Ang Diyos wala na surprise sa diha ang mga tao sa Israel na kanay word nalitag. They were trapped at the Red Sea.
Niabot sila dito sa Red Sea, naglayas gikan sa Pharaoh, sa king of Egypt. You remember that? Niabot sila sa Red Sea, na-trap jud sila, nalitag man, walay ikyas. You know, God wasn't surprised. Atubangan nila na Red Sea, walay ikyas, walay escape, no exit. Behind them was Pharaoh's entire army. Hundreds of chariots, thousands of soldiers. Nagukod kanila, aron mupatay kanilang tanan, and they thought, oh, we're gonna die. But did you know God wasn't surprised? Can I show you how good God is at planning to take care of our problems? Now, hold on. Na ba sila problema? Na ang Red Sea atubangan nila. Dili pwede walay barko. 3 million people. Dili pwede maglangoy. Lalong gyud ang Red Sea. Dili pwede maglakaw. Na ba'y problema? Here comes ang kasundaluhan sa Ehipto, patulong! Problema ba? Problema yun! Let me show you how far in advance God plans for our needs. Did you know does anyone know how deep the Red Sea is on average? Lalong yun ang Red Sea. Ako naglantaw sa Google, nag-Google search ko sa gahapon. The average depth of the Red Sea is 490 meters. Sa taniyo, 490 meters. Ako dali mobot sa 2 meters. 490 meters. That's almost half a kilometer ang kalalong sa Red Sea. Kabalo ka ang tibok Red Sea, lalong gyud except for one little area. Na uska lugar sa Red Sea. Now wait a minute. Kung 490 meters ang kalalong, ang atong gyud ang paglakaw. Tinood ba? Bisa ng Diyos kung abre, kung lalong gyud, lusod kayo mo saka sa pekas. So did you know God did? Way back when God created the earth and then sent the flood. You remember God sent a flood, destroyed the whole world, and Diyos nagpadala sa baha, nag-abo sa tibok kalibutan. You understand? Kana mag-change sa landscape sa tibok kalibutan. Ang mga mountains nagbalhin, everything moved. But even when God was sending the flood, He made sure to leave one shallow place in the Red Sea. It's called a land bridge. Something yung pulong land bridge. Ilalong sa Red Sea, there's a place where you can cross the Red Sea. Now, much of it is broken now, pero not by mga bahin. But right, God led them to the Red Sea. Para nila, walay paagi nga mo labang. But right there in front of them was a place where the Red Sea is very, very shallow. Just a few meters, basing. Just a few meters. The whole rest of the Red Sea is 400 meters kapin. But one place. What's the word? What's the word first? Shallow. Mabaw. Huh? Mabaw, shallow, dali lalo. One place lang. Do you know what that means? Hundreds of years before the Jews arrived at the Red Sea, God had already made His plan how He was going to take care of them. Hundreds of years, sa wala pa sila niabot sa Red Sea, ang Diyos nagplano daan, pohon-pohon ang akong katawhan, mabot diri sa Red Sea, so maghimo ko sa lugar nga mabaw kayo, dayon makaabri ko sa sea. He did still open the Red Sea. He did a miracle, but they didn't have to go down 490 meters, just a little bit lang. The Bible says the water stood up like walls on each side. The Bible used the word congeal. The waters congeal. Does anybody know the word congeal? It means became like jello. Sa niyo jello? Kita ka na sa jello? Lamig yun ang jello. Green, red, yellow. Tanan, lamig yun. You ever notice jello? You touch it. Tinawad ba? God says He stood the water up and it congealed. You're walking through and you're going. But all I'm saying is this. Before they faced their trial at the Red Sea, God had a plan in advance. They were surprised, God wasn't. Sila na-surprise ang Diyos, wala man. Truth Baptist Church, paminan ako karon.
Wa ko kabalo unsang mga surprise na moabot sa imong kinabuhi karon semana o karon bulan o karon tuig. Pero ganan ko musulti ni mo daan. Kung ikaw ma-surprise, kung problema mo abot, ang kalisod, ang discouragement mo abot, kung kanan ko mo painomdom ni mo daan, ikaw ma-surprise ang Diyos dili. Ikaw ma-surprise ang Diyos dili. O na siya'y plano daan sa pag-atiman kanimo diha sa panahon sa kalisod. He already has a plan. So my message to you, the challenge this morning is very simple. I want you to decide in advance. Kung ang Diyos naghimo na plano daan, maghagit ko kanimo na ikaw maghimo sa decision daan. When the trial comes and surprises me, kung problema mo bot o ma-surprise ako, ma-shock yun ko, I want you to decide in advance, I'm going to trust God when it comes. Kung problema mo bot, ako musalig kaniya gihapon. I want you to decide in advance. Listen to this statement. I want you to decide in advance to let God be God. Tugutin ang Diyos, mahimong Diyos, that's ang kinabuhi. Why don't you decide now, bisanon sa moabot karon semana, karon bulan, karon tuig, dili ko masuko sa Diyos. Say, Pastor Mike, Christians don't get mad at God. Yes, they do. Kinahanglan ka mag-decision daan, kung ma-surprise ako, dili ko masuko sa Diyos. Musali ko kaniya, gihapon. Mag-decision ko daan nga, dili ko magduwa-duwa, kabahin tayong gugma sa akong kinabuhi. Wala na ko sure ng Diyos, nahigumag ka na ako. Once you decide in advance, you're not going to do that. Because He has a plan and God is still good. Nasa'y plano, mayo, pasya kanimo, bisan na'y problema, na maubot sa imong kinabuhi. Why don't you decide in advance that you're still going to believe that God is good no matter what He allows to happen? Pag-decision daan, nga ikaw mo tuong nga mayong Diyos, bisan nun sa nga iyang itugong nga may tabo sa imong kinabuhi. Why don't you decide in advance that no matter what happens, magpadayon ka mo alagad sa Diyos? Himo ang decision daan kung Diyos kabalo daan. O nana siya'y plano daan. Kung problema mo bot, dali ko muundang sa pagpangalagad sa Ginoo. I will trust Him and I will continue to serve. Mag-decision nga padayon ka, may gugma niya. Mag-decision ka nga padayon ka mo basa sa iyang nindot nga book nga gihatag kanato. Mag-decision nga ikaw magpadayon mag-apo, maglakaw man sa Diyos, mas tagadlaw. Mag-decision ka daan nga magpadayon ka, mayroong faithful sa iyang simbahan. Mag-decision ka daan nga magpadayon ka, maghatag sa imong tithes. Mag-decision daan nga magpadayon ka, mag-share sa gospel. Mag-share sa gospel sa mga nawala. Kung kita ma-surprise ang Diyos, dali man. We are surprised, but God is not. So let's just trust Him and keep doing right. Magsalig rata kaniyo, padayon sa pagpangalaga niya. Why don't you decide today in advance? He already has His plan. Why don't you make your plan? Kung ako ma-surprise, padayon ko salig niya. Whenever head bowed, every eye closed.